Kini kaya naman ko yung mga naabot nga paninda. At tuon ako sa ma'am. Kaya ako siyang baligaan na yung mga mag-una kong naabot nga t-shirt, panty, brief. Pahanap ko siya utang gamay. Pahanap to yung utang. Kay, ito si ma'am, ganahan to nga maadto po niya. Kaya, gupuhon pati gamay. Tuon to na ako. Kaya, kung hagad niya nga to. Mayroon kay, kita na si Haring Adlaw. Tuon ko si ma'am. Ang kunin ako mga tanong. Ay, kay pagkakugawa nga. Na, ako ang mga batong bagyat na siyuta. Ugaw kay tanan. A few moments later. Uy, hala. Si Sir manang nagsikit-sakit o pautang. Hala, nagbalik si Sir. Nagplano kay kuwang aning inahak. Tago si Ari. Naningil dyan ako klaro mapadong sa mua. Ari ko matako kay ako nasakita na ako. Ahak si Sir na gamay na malang kay kukuwang. 10 pesos na lang. Nagiluto yung pagbalik. Pautang. Ipon na sa ko. Hihis ko dari. Ay, anang doon lang ako nga itong ma'am. Okay na kayo? Patay. Padung man ko rin nga rin si Sir Mangi. Makahilampos yung ko nilong inahak. Atay ko tayo. Atay. Mangihi yun ay. Hala. Hihis ko dari. Patay. Kagamay mas kang Sir di ay. Hala. Apa dyan tuli. Patay. Ngihi eh. Tingi. Bis, manday ng utin si Sir. Pantog na di ay nga. Nagsigi na siya bagsir-bagsir. Bisok din na iyaha di ay. Kita ko Sir. A few moments later. Tukol ako lang ma'am. Sirado man lang ma'am. Mura magway tao. Tuon din ako. Ayo ma'am. Ayo. Ayo. Gitaw. Ayo. Gitaw lang ma'am. Ma'am. Alam mo ba? Hala. Naama sa amo. Sus, nagsikira magpangayo sa amo. Agi-ahak. Muuwaw ta ani sa silingan. Uy, kay saba kayo magbaba si Sir. Kung at tuon, bi. Ahak yun ani Sir. Eh. Sir. Sir. Sa imong da, Sir. Mga bag-o ni stock na akong na kuanan dan ma'am. Oh. Mga bag-o, Sir. Nindot kayo na, Sir. Nya, kuha ni ma'am. Kanang napakukuwang ni mo, Sir. Mga tagpila man na, Sir. Naitag 90, 50, mga bag-o man eh. Kanang taglubinta, Sir. Nya, muutang ko ana, Sir. Ito akong G's, ipuno. May isakto 100 para dili bungkag. Utang na kulay ka ma'am. Oh, Sir? Dili ni pautang ako mo kay. Ako halini niya, imong utangon. Imo sa kung wala bayran sa. Hindi ta kautang ana imong da, Sir. Mga bagwang stock sa baday unta na. Di sa ko magpautang ma'am kay. Maka ingon matod pa nila kanang magpautang ka nga kanang upa kay halin, bati ko na. Karo kay ka, Sir. Tagam ka na ko, Sir. Pwede ko kayo kabayad nimo. Nya musugot ka nga. Utangon ti ka pero mo. Kini mo ko nimo. Di
ko sir oy. Ipakapin ani mo yung silering hoy. Pagkapin. Di ko sir oy. Ano man? So sir oy kay kita kunin mo di ato nangihi ka sir na napasa gani ko siya mong ihi sir. Uy, Ingon sila sir. Ang uban lubog kuno gihangyo. Mga sir bisag magbarog pa na sir. Mabalibad sir oy. putang eh. Mabalibad niya. Mainta ra bag. Sus. Mainta ra pagtuli ka sir. Pisot. Ka sir.